So, hi mga preo, may buntag sa tanan. Nasa mi diri sa field, pumahan. Magtanom ta karon og mais. Pakita na mo sa inyo saan pagtanom ng mais. Saan pupugas sa mais. So, nakita niyo na sila, pugas na sila. So, niya makita ninyo unsa nga pamagi nga makapugas kag mais sa katong dili pa makabalo na gid mo karon. So, inani siya. So, let's go.